Busy lagi diri. Agoy na idakips. Dakip. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Pagukod siguro to. So what's up guys? Good morning. Sayo kayong Yellow Boys diri sa mga guys. Sayo kaayo to apa na pa diri sa kanto ano kanto daan to na Polcom maka yan namaras lang puskap di kay good. So diri tagi sa Kaliwala. So guys, una ta sa premium. Kaya magbayad ni sa Brum Brum. No? Bayran sana mo si Brum Brum para dili ma-intonsis. Uy. Tirado. Ay, close. Caution, construction ongoing. Dirita shortcut ta dre guys. Wait lang. Nalibog ko. Ha? Nalibog ko eh. Sulod-sulod ng mga iskinita ba? Hey! What's wrong with me? So, kaliwa. Kaliwa. Sayuan na nakop nila no? Sa kuan? Si Timo ba? Sayo kasi lang nakop ba? Tangan na gid nila to dito dapita. Bangga na. Ano magdikit man gyud ay nga pwede man keep distance. Nag-abot na noon. Isa mi. Julitum dito. Bilhin sa itong motor dito guys kay Kuan. Magbayad sa premium. Tcharan! So malamig bayad guys. Nagbayad na mi sa motor. Sulod sa nato ni kay basing ni. Albi na itong mga pamatuod nga kabayad ta. Ug insakto. No? Prado na kignaw nga si Kuan ba? Lahat na iso kignaw no. Lahat na siya gutom na siya ba?
So, padulong na takaran sa kuan guys. Sa Deca Homes. Asa dapit? Dia? Dia? Musulod ta sa ila kajuan? Dito ka sulod dito eh. Gani. Ah, man ta gawas lang. So, bago may matog di ka guys. Pitik ko. Uy, may tikay oh. Be, Kinsa na si? ambot. Pitik ra na. Kinsa yan nga may tikay? Si? Ay, mimi. Ay, Miming! Ikaw na si Miming! Uy, shoutout ako nun! Uy, Toy! Kamu na! Shoutout ko! Ayun lang ko! Mau na ito si Miming de. Eh, trabaho, transco sila ang trabaho mo. Huwag kailas kay si Julito sa kuha. Terus naman ito yung mga kaila dahil guys. Napo na tong idol nga si Miming. Diri ta guys yung palitag ko Andre. Burger. Burger daw mi kay ano man basta magbayad og motor mo kaog burger. Palipay wa palipay. So, wala nagdahom guys, no? Kita na to si Kuan dito guys. Pitik ni Miming. Kauban bagi sila tong classmate nako. Shout out tayo kay Julito, kay Intoy. Daro kita gaan ta ni Miming og ano. Og sticker. Mo dito si Miming di ay. Sino isa lang? Ha? Classmate nako to si Julito, kay Intoy. So, puli na mi guys. Malamig ka og burger. Grabe nita sa bangko eh. Grabe nita eh. Traffic. Ni guro ta kay basig ma ni musulpot og kalit ba? Maintonsis ta dito. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Bisto tong sound sa makapiright sa dato. So guys, nanami karon diri sa may Fatima. No, padulong namig Deca, malamig kaon og burger, no? Shout out Minute Burger, Bikini Man. So guys, ay day kalimot no, pag kuan sa katong gusto magpa decals, cutting, stickers, no? Dito na mo sa Dance Artworks, located at Ramon Magsaysay, Kalinan, Davao City. No? Ayaw kalimot. Da subida gidong. Subida, subida, subida. Sige jud bunal dong, bunal. Dunggan siguro ko niyan, bingi mong bata. Ay. Uy, nanapa lang ang mga LG diri oh. Shoutout sa mga LG diri sa Deca Homes.
na kag unsa man ni nag inday-inday man ni. Patakdan sa tani. Gay ginuot ko. Liko di siya. Ito kam liko man na siya. Wa man siya ni signal dayon, liko di siya. Di naman siya ni signal nganit patungod na siya. Open sesame. Abot na. Uy, akong idol oh. Umigo. Bye-bye. Cha. Samtingog. Che, ako siya. Uli na ta guys. No? Ano routine na to diri, routine. Atod tabang abri. Uli. Naram na guys. Balam balap balam balap balam balap balam balap balam balap balam balap. Takar tekan. Ay, bang saan ni natakilid man ni. Naungot. Naungot ay. Niungot tungod sa balas. Uy, bakal delikado. Hikmat. Bakal delikado. Delikado ang bakal. May reader sa likod. Power kayo. Ano, power kayong reader na. Ilang kumusunod kay di mo ko ganahan. Si mabulaga daw sa sugod. Yatis. Awari ako nun sa biting red light ani. Agis. Daw, napa ba tong mga yellow boys? Wala na. Nawala naman sila. Asa naman tong mga yellow boys? Wala na. Nyare. Uga ay itmat. Tubos mat ay. Wala na. So, dili na kutob ang atong vlog guys. Putlo na to no. Ugma na pod puhon. O kayo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel o pag-follow sa akong Facebook page. No? Peace out.